Hello guys, mga na punta og banana chips. Lami ni siya, kagubgob kay ni siya kaunon, tapos naapoy corn pops. Kaning corn pops murag na isagol siya nga cheese. Kay murag medyo siya parat-parat na tamis-tamis. So kapit na gan ini mahurot ang isa kay sigihan ra namo og kaon. Lami man da ini kaayo. Abi nako ni og gahi gud siya, pero kuan siya kanang mura siya cracker ba nga humok gamay, dili pud ingon nga gahi kaayo. Regular lang nga pagka kuan, kagubgob siya kaunon ba, nindot kaayo siya kuan kaunon. So mao ni banana chips. Sana siya member ba